Guys, good morning for today's vlog. Update ta guys sa akong giluto nga sayote. Naluto na tong sayote guys. Di ara guys oh. Ang request ni banana nga sayote, good for the heart daw na guys ang sayote og tambal sa na sa diabetic. Nindot unta siya i-shake guys, galing lang among shake kay ning surrender na guys. Dili na siya mo gana kay naguba na gihurot ti banana kung chocolate. Ning kaon sa chocolate guys, di siya mo pato palitan din ako sa chocolate guys, kay mukaon sa chulok. Sulok. Ang kong sulok. Kaon kong sulok naman guys. Ayo Bob. Si banana guys oh. Murag alimango ang kamot. Mukaon daw siya chocolate guys, palitan ako ni sa chocolate. Sulok eh. Mantay din ni mohot doon ha. Ito na ko. Palitan di kag Cloud9. Oh. Palit ko ron. Katong ko na. Overload jud. Overload. Hot da ha, bantay bitog ini mohot doon. Bago mas ito mga nataga. Mataon sa nako ni. Ganina guys, akong gigamit nga cellphone kang banana. Dayon nagkuan ko sa kuang Facebook account, nag-upload ko. Dayon isa na ko na sa Messenger kay para ma-upload na ko sa kong YouTube. Gigotom na kagaon sa na day oras ala. Uy, my god, alas 10 na. Impas lagi itong bitok animay. Ang pamahaw na mo guys, alas 10:53. Ang dugay man kay ng mata ko ang banana guys, lagi ka po intaw ni gikan gabiyahe sila. Ngaon na taron may wait lang mo ha. Well, gusto mo ba sumama pa pa para pa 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 para pa para pa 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 pa. Reels. Dili ko mag-audio, di ko mag-music sa kong reels ug sa ko ang mga story. Diha kay ma-violation ta. Isod na kay pangitaon akong mga violation guys, tuan na sa tumoy. Na violation ko guys, tagan kay ko violation. Pangitaon pa nako ni, sa isahon nako ni. Ano say kaning tapulan ta mangita ba? Labad sa ulo. Kay dugay kay makita. Dudong ito. Saan may submit report, no? Ay bak. Ha? Ba to na Texas. Eh, ko bala dira. Gusto mo bang sumama? Hala. Dili tayo ni mao. Back nila, back. Cancel. Wala sa salida. Restart mo nila. Ikuan dito kari oh. Ay, i-cancel sa di-discharge. Submit report naman siya. Ibak. Error. Please try again later. Ibak gani.
Natabunan ako ang video. Guys, kajut lang guys ha. Kay nagkuhan pa ko sa kong reels sa kuan ako. Sa agoy, natabunan ako May na. signal yawa. Naa siguro kay Wala, nagkuhan try niya. again man ako. Wala. May lara na i-upload na ko ron. Ibot sa daw. Kasi mawala ra ba ng signal ana? Guys. Ikaw na internet ko, di ba? Oo. Guys, mga namin ni banana guys kay naluto na among pagkaon guys. Diari mi guys kay dili against the light. Dili mi mga ako saan nga ikuan. Offline. Plan kaya ko man giibot. Giibot di banana guys kay nawala ang signal. Hashtag. Ay, wala man dahil signal. Madi ay. Guys, mga na nibi. Ako yung kadya din. Mga na nibi. Guys, ako sa mga huwasan ay namin kung dari ulo. Huwag na katong sa. Ay, baba. Asa? Ang luwag ng gwapa. Guys, maghukad na ko guys. Among sudan for the day. Sayote guys. Among sudan for the day. Diara guys. Gaaso-aso pa among sayote guys. Request si banana nga sa dulan og itlog. Napami tinula nga tulingan. Sabog. Makinamot chukuro nami kay makinamot ang Tingog naman ako parol. na. Anong nawala man ang signal ana? Dito ta tagaw kay dili agin sa light. Ari lang, gusto man ako ni. Agin sa light na. Oh, sinawa. Anak na lang nato eh. Maagin sa light lagi. Hindi rin may kaayo. At sa na gira. Ang putahan para dili agin sa light. Na. Hi guys, mga unta. Ito ga. Water. Mag-ampo na ta guys kay mga unata. Okay. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa food nga nasa mga atubangan nga kani makahatag kabastos sa mga kalawasan. Ug salamat usab Lord sa inyong pag-provide sa among mga gikinahanglan Lord, sa mga pinansyal, sa suporta. Salamat kayo sa inyong pagprotekta namo Lord.
sa matag adlaw matag oras matag segundo matag minuto uban Lord sa ako ang pamilya ug usab kanamo duha ni Maymay nga akong bana ug salamat sa tanan-tanan ninyong kaayo Lord kasaylo akan sa mga sala ug thank you sa food in Jesus name amen. Maraming salamat sa next person ko amen. Eat. Simiu. Ang sabaw nagkalami nagkadugan nagkalami. Galing lang kay ang kuan gano ang malunggay gano kay muaslo madugay no. Ano ba itong hindi pwede yung serum? Ano man? Ako gusto yung kuto-kuto na agad. Ano, Ano di ba ba? dyan? Tambal ng gano na nga hapdos mo. Ang labi yan. Mamahaw ta guys, among pamahaw guys kay alas 11 na gyud siguro kay 10:53 man to ganina na alas 11 na ron. Ginamot lang ko lang ga. Okay. Inita pod. Mga unta ninyong tanan nga naadara, mamahaw ta. Kayot de. Nanasig na guys. Nagpalit ko sa UT guys. Kilo ka kapin, guro ta kog luto. Init-initon lang ba? Ano ito ang bugas guys? Ayan ito. Lahat lagi itong isa ga. Ano siya? Itong ga oh. Naibuko ga ha. Ito mo yung bato. Mga unta. Diba? Pag mag-lukog pa oh. Mahal. Guys. Ano na kayo? Yung balik na ko, sigda. Nya. Tanan ako. Alas 3 man sa kadlawon. Tindog ko balik na. Rosary na lang to. Kaya para po nakasulog ko rosary sa kadlawon. Dugay-dugay, ba ko nakaundag rosary na. Napay pagbalik na ako. Ako nag-rosary na. Kaya yung kadlawon. Parang kayo mag-utang luto may ay. Ano lang. Gamay naman pagod. Kadagan na ka na ano sa UT. Hawak ko kami nagbutang sa UT na kami. Kunga, ito na ako. Isda, di ka? Way, dilay la.
May na siya. Ang katanga. Why, Delilah. Delilah, why. Ito yan, oh. Meron ka na ito ba nga nalito eh, igang ba ko. Oo, dali. Iga? Iba. Ikaw may di may ko siguro. Ano? Ika, igat ka. Oh, ito na. Hindi kayo ito. Ay, gusto nyo patas na nila. Ano? Udong gamay. Utan pa ka, kuha ka po. Oh, dali. Tanawa. Dili mo ipabulot ng kiyos ang gani. Kung ba na guys, hindi niya ipurot ugutan ang sayuti guys nga tanawa naluto ng kiyos. Na gamay ra to kung giluto, di gamay ra kay makaon. May tundagan kay magpura tag kinaon na napadit niya. Naman pa ni hapon eh. Nya na dong, ay nanguhit akong kilo diri ah. Na nanguhit. Ngayo. Sayote. Good for the heart. Good for the diabetic. Dagan mas siguro niya siya mga benefits gano. Kay tambal man po daw niya. Labaw nag-isip daw kuno pati yung tambalaan sa mga ga. Sa pan-diabetic mo ba ni ang gaming din sa papa ni Kuya Sulo ni Kuya Oliver Sulong ha. Kan pa kada? Dagang pa ka? Ganyan pa kayo ikaw? Parang dito ka? Nga, di na ka. Hmm? Pero gamay kayo. May suga na ako ba eh? Kung alam yung hotdog ko sayang. Araw ng kagitingan. Halo dyan. Ang padron. Ang Robinson. Kaya ko siya.
Doon, pa-aircon na dito. Nakadagdi og siya pa ko ron. Dahil dito lang to. KFC! Dagang tigalin niya, makapas mo. KFC guys, mukha ka KFC sa Robinson Road. Dagang tigalin niya guys, igo pa, pass mo pa. Utang ka pa na. Naku. Urut na ko Dawa na rin. 21 minutes na. Na. Urut ang taas. Pura ba sa? Sorry ya. Sa. Ako to. Ano na gabi sa Facebook? Ay, uno. Na-viral siya. Kanino sa ko Nako. Manakaw guys. Nasa ko. Ako guys. Sugan ako guys. Doon. Sugan ako guys. Uy, sugan kigyo pa ni banana. Ga, pag kuha na, ibalik. Ika na din yung inununan ga ha. Kaya sayang ang uling. Ang uling guys, pag ako'y mo gamit, dili yun na, masayang kay tilukon yun ako nahantod, wa na kayo. Na. Nya guys, kay taas na kayo atong time guys. Nata sa 23 at 24 minutes. So, diri ra tataman guys. Salamat sa inyong suporta sa nag-like and share ug nag-follow sa akong Facebook page, Facebook account, Reels ug TikTok. Og salamat usab guys sa nag-subscribe na ako sa YouTube channel. Salamat sa inyong suporta guys. Sa walang sawang pag-support diri kanako og ang Ginoo nay bahala sa inyo guys. God bless ninyong tanan, amping tang tanan. I love you all. Bye everyone.